Baby na ako, larga lagi. Yung paghulat. Masuk pero ko na, be. Nao ganito, be. Yan. Nao ganito ba? Nao gabi? Basta na? Painit pa lang Mas siya. nabiwan ako. Painit pa siya. Upuan. Sige na. Yapon. Balik. Walk na to. Dito buwan ko. Sa Sa man ako? Tarong na.